Kana bitang maglalis mong mga magtiayon. Kay lagi, kay high-tech na kayo ang panahon, gamay nga mga bikil. Usually kasagaran no nga, hilig na tong i-post sa social media, pakaulawan nato atong banag asawa kung unsa ilang gihimo. Very wrong mangud na. Kay nga naman, once nga imong pakaulawan ng imong banag asawa, mura po gipakaulawan nimo imong kaugalingon. Ayaw kalimot nga showing to public kung unsa yung problema, inyo hara mga dapat. Nga naman, kung magpakaulaw mo diha yung i-post, ayaw kalimot nga kanang imong banag asawa na anay mga ginikanan, na anay mga igsuon, na anay mga higala, na anay mga kaparintihan. An makaako ka sa pagpakaulaw nga to sa kadaghanan. Bisan pag minguntag sayop ang tao, sipyat siya, pero dili pagyapon sa maayo nga ang pag-post sa social media mo'y solusyon. Oo, naay mga post nga dapat natong isulti, pero naay mga post nga dili gyud angay na. Ilabi na personal matters nga problema sa magtiayon. Imbes walay nakahibalo, daghan na inong nakahibalo, daghan na nakisawsaw. Ngano kabalo mo sa dili ang disadvantage? Every time na naay problema mong couple, then i-post niyo sa social media, daghan kayong mga maritis. And with that post, kabalo ka, daghan kaayong nakasala. Ngano nakaingon ko? Daghang mo comment nga dauton mo dapig nimo. Daghan kay mga tambag nga dili makaayo sa inyo ha. Daghang manglibak ninyo, daghang maghisgot ninyo. No? Pinaagi lang atong pag-post. So, daghang nakahimo og sala. So kung in order nga mo avoid na siya, nga dili matintal ang tawo nga makasala, so likayan nato. Unlike lang kung atong gipost ya is kaayuhan. Like for example, kani mga pagwali, it's normal nga nay magbash, ilabi nagdili makauyon. Pero it's okay. Kay ang imong gihimo as kamatuoran man, pagtulunan man. Whereas kung personal matter, toxic na kayo ang social media ron. Grabe ang mga tao nga magtuo ka nga mudapig nimo, hoy libakon ka ra. Daghang mga tao din diri bitaw mo observe nang nay magdumot nay uyon, kay kung dapig nimo mulaban na nimo o dili uyon, da mga pulo nga mo gawa sila mga baba, which is very wrong na siya. Munang advice to all couple, kung naa may problema nga magtiayon, sulparan ninyo nga kamura. Pwede mo share sa inyong mga pinili nga mga higalang kasaligan. Di na kinahanglan nga ato pang ipagsigawan sa buong universe to catch attention. Sayop gyapon na igsuon. Kay nga naman mas mulala ang mga sitwasyon, kinalang sulbaro ninyo, sama nga magtiayon magbuhat og bata nga kamura. Dapat ingon ana unta kung magsulbad og problema. God bless.